Di ara, another day, another cooking ginalasgaw na sad mga guys. Lami aning maskara sa Chicago Bulls. Wala na to gilangay-langay guys no. Ato rin ang ipagawa sa atong secret weapon kaya ato ang silaban ni atong Chicago Bulls. Kay murag baga-baga pag iyang mga balls. Alangan natuwa ginang silaban jud guys kay para wala mo sangit-sangit si mong tilaok pag am-am ni mo unya ba tanawa ko nang naungaw. Pag umara tong silaban dia guys, ato rin siyang kagis-kagisan din guys no kay para pure limbs kay tan-awon ba. Oo, paspas kay na pagka movement ya, bura na veterano. Wala na, dali ara kay na pure limbs din. Uma naman tato guys, sikan raw na buta guys no, ato rin siyang hiwaon nga gamay nga porosyon kay mora man ni natakdan sa iyang mga bulbulitas. Ato na po ni siyang kagis-kagisag maayo kay para ma-pure limbs na gyud mga gwapo kay ba para mura po si Papa Piolo. Gaya sige magtabi. Wala na, dali ara kay nahuman day no. Nato sa ring ibahay na to ang sundang guys kay murag mo sangit-sangit man sa tong Chicago Bulls. Gahi man kayo hiwaon, bulha man kayo. Ato ara nagidali og hiwa-hiwa rin niya guys kay dusla na guys tibuok kalibutan yun. Ato ara na isawilik din dia sa atong pressure cooker. Nya pag humana na guys, ato na gipreparar rin nato ang Louis Aherns para mo dikit ang iyang kalang-halang sa Chicago Bulls ba para lami kimong am-am unya para musulirap gud imong mata. Ay siyempre sa itong mga cooking dia guys, di na mawala ang pinulpog sa espalto no. So wilik ka na to gamay niya, pila na para itong asin no, para parat-parat og lami-lami ang iyang sabawitas ba. Butangan na sabaw nga gikan pas imbornal nga init na daan. Automatic, takluban din na to na siya guys, kaya para mo bukal din ba, para mo lata din na to ang Chicago Bulls. Giandam na po nato na itong mga lamasitas din din guys no, na atet ang ladders, Louis Aherns o Bombayerns, kaya mamana iyang pakasikan bat. Dikdikon tarang maayo iyang Louis Aherns din guys, kaya para mo gawas iyang duga ba. Automatic pag human sa Louis Aherns kini na po na itong Bombayerns sa itong biradahan no, gidigamo na siya maayo dia guys. Maghiwa tag diri ginagmay guys kaya mo man itong panggisaherns ba. Gisunod din na ito ang ahoserns. Pang aroma comes out man ni siya. Wala na dali or kay ni whistle no. Paspas kay mga panghitabo earns din dia guys. Ay yung pilok-pilok gyud dia gyud kay para makakita ka sa mga kuan ba. Magic movement. Siya wa na uyog-uyog nung no. Wa pa kay na naluto ha, nagpanilap na ko. Sus grabe. Tuwa din na siyang inainayan og hukad din guys. Ato na siya ibalhin diri sa dako kay bawl no, kay lain po kayo iyabo na to diretso basi maguba po na ato ang bawl puat. Humana na automatic din na siya dayon, hugasan na ito siya tubig sa imburnal no para pure limbs kay ba. Nya tantaro na ito siya karang saktor pag isang baba kaunon ba. Diyan ang laay ay gitinuod naman ni siya pagkatadtad paspas naman kayo pagkabirada. Human dayon. Gipaluapan na yung siling labuyo nga kinawat pagikan sa untiyo. Wa na lamas palang gani sus. Colorful pas imong life. Hugasan na dugay guys ato na nang andam na itong pressure cooker guys no, kaya ito na siyang gisahan, butangan ta na siya asite nga used oil. Pag humag sa wilik niya ay paluap din na itong mga lamasitas din guys no, kining ahos o Bombayerns ay usa pa man buhaton karaw-karawon din nato na siya kay para mong manuot-nuot ang iyang mga kahumutan ba. When the aroma comes out luno na ito mga Chicago Bulls na unsa naman tao na siya nya automatic karaw-karawon yun nato na siya inaana na nga pagproseso rin siya guys. Pag humag karaw-karaworks da butangan na yung ininit nga tubig pagikan pas imburnal daghano na to na gamay kay siyempre sa bawitas man itong tuyo diriya. Karaw-karawon din na siya, ibutang na itong mga lamasitas nga wag ibarat no. Ay siyempre mikos-mikos pinainsan nga tirada ba tanawar ko na naungaw wa pagay na na-ready naglaway nagpanilap naman ka singot sa dagat dayon balising ko pati cerns tayo nga anghit pas angso. Paluapan na ito nag-aromat si Suning dia guys kay para mo lami-lami atong mga sabawitas ba. Og siyempre di gina mawala atong kutsarik dia guys no para mo lami-lami na gyud maayo guys. Bitsin din nga makaupaw og ulo. Pinulpog na sad sa espalto. Balidos lang ang kantidad ba. Ay siyempre automatic karaw-karawiks yun atong mga birada dia guys. Para manuot-nuot ang inyang kalinamnam sa sabaw ba habang hinihigop. Adrian ang laay guys. Nauwahi matong sibuyas dahoners. Kinila sa atong biradahan nga sobra nga pitsa ni ati Solidad. Paluapa na pa dayog siling labuyo nga gikan kinawat sa kong yoyo. Unsa pa man day buhato na ato na siya isawilig sa atong sabawitas din guys no para musangit-sangit si mong tilaok ba baka ubo ka og makasulirap si mong mata gud. Jog magic na po sa bugoy dali ara kay ni bukal ni. Sos wa na gyud hapit na gini naungan ni gini siya malalis din guys no. Ato na po rin siya padugaon din guys. Dira mastermind giapas na din sa kong amigo ato ang sibuyas dahoners. Wala na pili na gyud mo aning style lami na jud gay ni bay. Gisto storyahan ra moy dali ara kay nakatadto din no giluno din no katong gikaraw-karaw. Wa na panghukad na ni og pang-taste na ni nga style bay. Wa na gyud dali ara kay human ni nana ra kadali pagluto sa tong balbakwitas din guys. So wilikan nig sabaw nga balidos. Wala no siya kalami sa presentation ra. Suka mo. Sukaan pa ni mo day? Yan day. Ayaw po po ang friends day. Po ano na. Kanang legit na.
sa boga. Wala me. Yes. Kita-kits na sa tas next video mga hinampak. Wow.